Hello guys! Welcome back to Radio Vlog. It's another day na naman guys para sa atong episode sa Tanang Bakak Ikaw Ang Tinuod, and we are now part 15. Medyo taod-taod yun siya nasundan guys, no? 13 days sungad sa kabis o kung gusto na yun madunggan ang drama guys, no? Paki-forward na lang. Busy kayong pinabuhi guys, pero wala na nga dato. Di madato kay uta ang puhunan. Ang ginansya ay uragi bayad guys sa tubo. But that's life. Kung di po tamang utang guys, po tayo puhunan. So di na ta maglangan guys, no? Kay taas-taas sa bali nga episode guys. Oy, 8 episodes ang inyong madunggan karong adlawan. I hope nga malingaw mo guys, no? Og mo laayon anis pagpamati. Gone away. Don't you see that now you've gone and I'm left here. Baby, talikod, kaya ako'y pasulo di mo ang jacket. Talikod, okay? Thank you. Sambog ko. Sige. Sud. Okay. Okay. Right, left, back, serado, okay? Thank you. Makainom-dom lang kong Archie ni mo. Ako'y pinchit ni Archie karon. Piolo. Saan? Tugnaw pa? Tugnaw pa ba? Tugnaw pa yun. Okay. Lumawa ang katugnaw ni mo, gagsod ka. Rumawa ng katugnaw ni mo, sama ni. Piolo, uy. Sama tugnaw pa? Medyo nakuha-kuhaan ang katugnaw. Gasol na di ka. Thank you. Oh. Pero, ayaw na lang, Piolo, eh. Oo, nga naman. Ayaw lang kay base nung maproblema ko. Oo, nga naman problema man ka. Magpangitaw niya ko ni mo. Oo? Bitaw, magpangitaw niya ko. Kada kong di malas na ako. Yung maginang mo pangita ka na ako tungkol kay naaraman daw sa boarding house. Magpangita agad ko ni mo. Cause I'm sure, mabalik ka ni Sarah. Di naman tingali. Sobra ako pagbalik dito. Hingin lang naman ko. Pila na ko hingin li. Diba? Piolo. Ipatawag ko ni mo, Aday Sarah. Tawag ka si Buloy. Shaman? Ako tawagan? Kung sa may imong tuyo, ha? Tawag ka. Gusto ko makisulti. Oo. Ikaw na ko na. Tumanon ko na ako ang imong sugo. Tawag ka na. Kadagan pa di satsat. Ipaabot sa oy. Una niya, kadiyon. Pagdali. Lagi day. Na. Ninireng na. Wa pa nito bag? Wala ba? Hello, Lucy in the skies with Diamond. Nakuyawa, Buloy! Buloy! Ang anong nawagay? Gisugo ko ni Sarah. Ano man? Kadiyot mo lamang. Si Sarah, niya na. Ito ba na si Buloy? Ambi. Hello, Buloy. Oh, Miss Sarah, what can I do for you? Ayaw na pag-Ingles. Wa kay angay. Mabit mo sa dibit tayo po nila. Ano mo ka, ha? Asa ka ron si Piolo? Oo, kuyog eh. Asa lagi siya? Ako silang ibiyan. Unsa? Kisi kuyog niya. Si Risa. Mao ba? Unsa man nagdako na sila? Oo, sa kusay, nagdako. May relasyon na ba na sila si Risa? Ha? Woy! Ayaw pa makakbuloy. Kung makakataon ni mo, di anis mo. Asa lagi sila? Kuan, kining, gidabit mig din ni Risa. Simple na god, kami ratolo. Tungi birthday mo niya. Asa lagi sila? Sinato na ko man ron. Kaya duty pa ko. Mao ba? Sige. Piolo, salamat kasi imong pag-uban na akong birthday, ha? Ay, may pasalamat eh. Ako yung angin magpasalamat tungkol kay na-enjoy ko sa atong bonding. Asa sa ko, Piolo? Uy, may nanawag ni mo. Ala si
Si Sarah nanawag. Oh, si Sarah? Tubagon ako, ha? Piolo? Hindi ko nung nanong pagling. Kibaw ka. Di ko ganahan ang magigsulti niya. Risa, Bitaw, sa dihang gisultihan ko nimo nga, nagsalo siya na ako. Di na ko ganahan ang magigsulti niya. oh, itawag balik ko. Siya yun. Tubago mo? Tubago na lang, uy. Hello? Happy birthday, Riza. Oh, thank you. Enjoy kasi mo birthday. Oh, enjoy man. Bisag pinobre lang nga celebration. Kakita ko sa post ni Buloy. Mo ba? Sila'y akong bisita. Si Buloy o si Piolo. Ang imong minahal. Sure ka nga ako na. Yes. Yes, imo siya. Wa ka ni mo sa Marino, ha? Best friend. Just kidding. Di na mahitabo best friend. He is yours. Imo siya. Imo na siya. Sarah? Bye. Oh, hello? Gihof. Nabati na ko. Kaya imong speakerphone. Iya ka nagyatag. Shit ni Marisa. Pretensyosa ka. Ako ko na si Piolo. Kasi pagtuon ako ihas. Imo na si Piolo. Way nahangol na tawhan na. Shit! Ya, sige batin mo gihatag naman ka. Oh, mababa ko may bawo sa Min mo, kana say Sara magtuda yung Risa eh. Pataka na siya. Batak. Sige sa tas imong kuko, bebe. Hutdon man nimo, pamilin dong ha, pamilin ha. Minlan na kayo, may problema. Imo na si Risa, imo na. Pero Sara ba? Ay kugma pa yun na nimo eh. May gugma, wala na, uy. Dago taon. Wa na. Tahan na ba kasi nimo, wa na ba sa gugma nimo? Pangita na ako. Pabilib ng iya. Ha? Hindi, ate ka, Bible. Paningkamutan ako. Na kalimtan ko na siya sa hingpit, Bible. Ya, sige batin mo gihatag naman ka. Oh, mababa ko may bawo sa Min mo, kana say Sara magtuda yung Risa eh. Pataka na siya. Batak. Sige sa tas imong kuko, bebe. Hutdon man nimo, pamilin dong ha, pamilin ha. Minlan na kayo, may problema. Imo na si Risa, imo na. Pero Sara ba? May kugma pa yun na nimo eh. May gugma, wala na, uy. Dago taon. Wa na. Tahan na ba kasi nimo, wa na ba sa gugma nimo? Pangita na ako. Pabilib ng iya. Ha? Hindi, ate ka, Bible. Paningkamutan ako. Na kalimtan ko na siya sa hingpit, Bible. Ay, so sa ilang istorya ha, bida. Limtan ko taon. Ano? Nagtukan di ko man kayo mo na? Kakay mo ano eh. Sayon ko, mahal kayo ni mo, Sara. O sa kapusalanan sa kong pagmahal. Na magpadayon ko sa pagmahal niya. O niya, huwag ko'y bili niya. Di, ang ako lang istorya ba. Pero ang ako no, inigatubang nyo. Nakatubang mo, Sara. Imudugan ko, pos. Ang imong itlog ko yun. Anong taong kupos? Bida, ako nung surbaran eh. Basta na agli, Sara. Oy, di, kaksupak niya eh. Diya ka na, Bible. Hoy, asa ka, oy! Hoy, istorya sa ta! Sibat pa na yun. Kaya di man makalalis. Kaya tinuon man, inlamang kayong day Sara taon. Oh, uy, si Lucy man naman. Hello, Lucy. Dili ni si Lucia. Oh. Sarah? Kamusta naman, Risa? Okay ra. Ikaw na espesyal nga bisita niya.
Gi-invite man, tambong lang ko. Saan sa man? Nagdako na mo? Wa may mudako na mo. Nagkarelasyon na mo? Wa. Ayaw pa makak. Sorry ha. Wa ko'y panahon sa pagpamakak. Klaro ha? Ayaw giko-liko. Klaro ha? Nga wakay panahon ako. Sara, di ko gusto magiglalis niyo. Ansa? Saan o pa dili na ka makigsulti na ako, mao ba? Sara, Dako ka na kaayog ko. ha? Abigin ako uyab ka nag-Miss Queen. Mingon anak na pa. Ayaw pagana, uy. Sobra ra ka. Bye, Sara. Sorry. Di ko gusto makapasakit pa rin mo sulti. Hindi. Uy, batasan. Kalma, itawan! Ayaw itaw nila abay ang akong cellphone! Tara ang animal. Si Piolo, na Sara? Oh, kisa pa madilain. Siya. Hala, nagkakuyab ba silang Riza? Ay, ako pangutan alit siya. Ay, nako. Nga naman, sige mapamalikas. Ay! Ang tao ka, nga mo sige pamalikas. Layo kayo na ni Lord. Doon na gina ko. Swerte ka ni ka. Kay ikaw nakaanggon sa kasing-kasing ni Piolo. Dudahan pa ko nimo. Mas maayo tingali. Masungo ko na lang tika. Akong i-post ang among pictures ni Piolo dito sa tabs. Day! Sara! Day! Samok ba ni mo, Lucy? Unsa man? Unsa may tuyo ni mo? Kani ba? Aron ipakita ko na nimo. Unsa man na? Ang mga pictures nilang Rizal Viola. Pero dito sa may bukid. Minuto lagi awon sa mga pictures. Asa? Awa ka ragyat? Madala ka na. Tutugig maayo. Niya. Tanawag maayo. Sila gitay nag-uban. Siya lang man hitabuan ha. Nawani naman kaday Sara. Way nahangol, Lucy. Ala! Kilangkat ni Rizal si Piolo. Kita ni mo. Bagagnaong. Magkita na tapiolo. Mag-abot ng atong dan. Sana nagsulti na ko ni mo. Kana Sara, ngilin-ngilin lang nanay mo, pero belinhon kay kaniya. Hindi na mag-isulti na ba? Hasa mo karon ha? Tayo may gayo kay wa mo mangitas ko ni mo. Mubalik na dyan ko duty, bay. Niya, ako lang tiwaso na nga kong force leave. Oh, ikaw magigo. Sino sa nanawag? Hello, best friend. Kita ko si mong gimay din ni mo. Mo ba? Ang ngayon kaayo mo. Iya kong giubanan sa akong celebration. Kung wa pa siya, mingaw kaayo ang akong birthday, best friend. Mao ba? Makalingaw kay ikauban si Piolo. Dili ka laayan. So, na-in-love ka? Wa pa. Tungod kay dili ko gustong mangilog og kalipay, friend. Really? Yes. Tinuod na. Nag-cancel lagi kaayo. Mao ba? Ako lang nang gisulti para matibhangan ang una-una sa tao nga badudahon. Ako bigay pasabot ni mo. Ngano? Nagduda day ka na ako. Wa ko maduda. Murag tinuod na gid ba? Hala, sipyat kita. Wa ra pa cute. Kung manambigit ka ng Piolo, makasinati kasing kinaiya. Baka ko nang tako. Mao ba, Sarah? Baka kun kaayo na. Na,
Di na makapasa na ako. Tungod kay di sad ko gusto anang taong bakakon. Risa, Piolo, Oh, Risa, asa ka? may paliton ko. Mo anto ko sa isem. Nanawag pa na ako si Sarah. Nakakita siya sa akong gimay day. Oh? Hmm. Mao ba? Ug iya ko gisultihan nga kung makiglambigit kuno nimo. Masuta na akong imong kabakakon. Sige ka po sa daot ako. Mas may tingali makigbalik ka niya. Tungod kay bililhon gyud ay ka para niya. Wow. Ako, mililyon. Yes. Kay kung dili ba, dili na siya manghilabot sa tao nga imong nakauban, di ba? Asig di siya, Risa. Sige, excuse. Alin ako. Oh. Kabuutan gini Piolo. Kabuutan gini niya. Excuse me, sir. Ang imo ko feel. Thank you, Rong. Thank you, Rong. Hey, sir. Excuse me. Sa kong buhaton, pero... Si Sarah karon yang niya sa una-una. Hello, Mr. King. Oh, What a small world. Sarah? DXDC RMN Davao. Ako di ay si Nanette Celestino, taga Barangay 11B, Davao City. Daghang salamat DXDC Panday, gawa sa nalingaw ko, nakadaog pagit ko og 100 pesos via GCash. Tinuod yun di ay nga ang DXDC, kasama mo na sa radyo, kasama mo pa sa digital. Pila pud mo mga kasama, ug atangi ang ilang, uban pang kalingawan, mapa-online man o kahanginan. Tatak RMN. 621 Sa radyo mo. Ako sa Bituaso ng Cainta Rizal. Thank you so much sa DXDC Day. Aside sa nag-enjoy ako sa game, naka-receive din ako ng 100 pesos bayad GCash. Totoo na ang DXDC, kasama mo sa radyo, kasama mo pa sa digital. Kaya mga kaibigan, manood sa kanilang entertainment online or on air. Tatak, RMN. 621 Sa radyo mo.
Ako si Cristal Dumandan nga taga Malvar, Toril, Davao City. Daghang salamat sa DXTC Fun Day. Gawas nga nalingaw ko sa padula, kadawat budget ko og 100 pesos via GCash. Tinuod yun di ay nga ang DXTC kasama mo pa sa radyo, kasama pa sa digital. Apil po mo mga kasama og atangi ilang uban pang kalingawan, online man o kahanginan. Tatak RMN. 621. Sa radyo mo. RMN. Mga higa, sunda ang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Don't you see that now you've gone and I'm left. Thank you, Rong. Thank you, Rong. Yes, sir. Excuse me. Sabi siya kung buhaton, pero si Sarah karoon na yung niya sa una-una. Hello, Mr. King. Oh. What a small world. Sarah? Oh, Kumusta naman si Risa? okay ra. Okay? Enjoy mo siyang birthday celebration? Okay ra, sad. Enjoy man. Oh, really? Yes. Bisan todo enjoy mi sa yung celebration. Pero ibaw ka, dili kalimod. Nasay. Kahit lang ko ginugtog. Tungod nimo. Oh, really? Yes, Sarah. Ganahan ko siya magkipanulti. Coffee? Iced coffee? Naka-order na kog ako. Mag-order pa ka. Ako lang. No, ako na. Pila ra gyud sweldo nimo. Dili ko gusto nga makagasto ka na ako. Sarah. Mag-order ko. Nabihang manulti. Para kaniya. Sa'yo na kayong pagpasakit ng sulti. Sa taong ngayon niya katubang. Oh, may nag-text. Si Piolo. Unsa may iyang gi-text? Nag-abot mi ni Sarah diri sa mall. Oh. Nag-abot di ay sila. Aw. Magkauli ka na sila. Oy, Risa ang ninawag. Hello, Risa? Hello, Baloy. Nanawag lagi ka. Paibaw ko nimo nga nag-abot sila karon si Sarah ug si Piolo. Asa ilang ginabot? Nag-abot? Nag-abot. Oh, Asa ilang nag-abot? tuwa sa mall, sa SM. Wala. Sumpay ginabot na to. Wala. Uli na sa, ay, tay sa ha? Uli balay na sa to, uli balay. Lagmit. Magkauli gito sila, syempre. Agnes kong migoy. Magkauli siya, makikuli siya sa sarap, plok-plok yun siya. Buloy ayaw sa paingon ana, uy. Bitaw nga plok-plok siya. Kigbalik man siya. Bila.
Kapila na ko na siya, hingili. Balik yapon. Yung usapan, normal ng utok ka na. Wala na nahimong normal tungod sa gugmang makayapak. Mao na diha, sobra pa higugma, di mayo. Bisa kung sa sobra, di mo yun mayo, di ba? Bitaw, sakto kita buloy. Kining ang maayo, yun, no? Pwera lang sa bati, no? Ang maayo, yun, no? Garaon sa kayo taon na siya taon, eh. Parbida. Kinarbang babae? Di ba ni permanenting? Ila tanan. Buloy, Abisa sa baho. Kung ang babae, no? Mag-usab-usab ang baho, aning babae. Magdaga ng panahon, mausab-usab ang baho. siya mag-usap-usap buloy. Lagi. Agad man na si edad, God. Mao ba buloy, anak di ay? Ano kayo? Unsa man taon ka, oy? Ano, gida? Ang edad sa 18 hanggang 20, ang baho, ano day, humot ang rusa sa garden. Correct. Oo. Kung ang babae, mag-edad 21 hanggang 30, ang iyang baho, labas ug humot kayo sama sa prutas nga, hinog sa punuan. Aha, hinog sa punuan. Aw, tapis kit kaayo, no? Tamis kayo, day. Kung ang babae, mag-edad na galing 31 hanggang 40, ang bahos babae, day. Doon na secret, Victoria's Secret. Wow, Ah. Victoria's Secret, humot kaayo. Oh, kung ang babae, day, mag-edad 41 hanggang 50 anyos, ang bahos babae, day, humot lang manghihilot sa kabuhi. Oh, sige mong butag haplas. Grabe sa kaplas, Wala eh. yan, unsa ko. Kung ang babae, mag-edad ng 51 ngadto sa 60 anyos, manimaho na siya pasador, day. O, manimahong lampin. Sama ka na buloy, oy. Busa ikaw, hoy, ikaw. Kung ang babae, day, mag-edad og 61, og pataas lang yun, ang baho, day. Nimaho na sardinas. Ew, yuck. Yoks! Pulos ka lagid binuang buluya ka, Ako oy. ginuang di ba, oy? Bida. Dili ba yan ang binuangan? May eksperimento na ba yan, Kung ikaw, hoy. Ayaw sali ka ng imong kanyag ron. Ha? Samtang naapag na ni mo pahimusli na imong kanyag. O kung doon na yung mga lalaki mo explikari mo, ayaw balibari. Tungka na yung pakiluoy. Ipahurot ang baho sa mo sa kanilang Sama yung iningi mo kay Surya karon. Naginganlan o buloy. Ah, bira man dayon. Ano, yun na rin. Timaila na, unsa ko kamantuon na gigumani mo. Lalaki gani, kita gani ka nga binta, birada yun, mayo na yung makaingon nga, maginoo pero medyo bastos. Buloy. Oo. Sabi mo, kung magkauli ito sila Sara, Roy Bay Piolo, ambot lang. Ako itong tampaganda na kumigo ba nga. Ayaw siya si si Sara. Birada yon. Lumgi na yung muhon. Ang utlana ni Sara. Aron di na may lusuban. Buloy. Sige na, oy. Bye. Oh, may nanawag ni mo, basin si Risa na ka na. No, dili. Si Baybuloy, excuse na. Hello. Yes, bye. Nagpalayo ay. Hadlok madung ka nila pa nagsulti. Oh, di abitaw. Balik ka sa mo ron. Ambot lang ka, ani. Ay, bidan mo. Maluwalang kung di mo do, Hala, no? Nato na ka, Pida. Singkahan na sa kaniha. Pasakitan sa konsulti. O niya. Pida. Nagyapon to. Ano nagyapon kaniha? Nipilit gyapon kaniha. Dipindi lang ba Sabagay, ikaw may na yung hukom. Kung kaya ni mo, pagibalik lang. Total, dili man lang kayo magkiguban. Ikaw man. Sige, salamat, Baybuloy. Asa siya? Snack pa. Di kami sa coffee shop. Sige, kaso.
Walang, may gasto. May gasto siya inipalit sa kaugalingon niyang snack. Kay ilaraman ko na akong sweldo. Purbida na kumplito, ginimbayhan na ay. Patay na batasan. Insultador pa. Sarah, Human na magsulti ni Baloy? oh, Or, basin si Risa ang nanawag ni mo? si Buloy lagi. Piolo. Toto ka man ako. Do you really love me? Yes. And I always will. Oh. Gitang paros ba ako? Ganti na sa imong buhing bakak. Don't you see the Sarah, Human na magsulti ni Baloy? oh, Or, basin si Risa ang nanawag ni mo? si Buloy lagi. Piolo. Toto ka man ako. Do you really love me? Yes. And I always will. Oh. Gitang paros ba ako? Ganti na sa imong buhing bakak. Oh. Gitang paros mo na lagi. Gitang paros. Bes! Saan problema, Bes? Wala dong! Don't worry! Maggawas na ko. Okay na ka, sir? Okay na, why problema? Nga naman daw, sir. Doon na kamay miss. Da, tamparusan lagi. Bakak kung dako. Buhi kayo bakak. Bisag sila rin yung duha si Risa nga nag-date. Dito pa silang tops. Hilas nila. Bahala ka na, Piolo. At least, nakapahungan ko sa akong kalakot. Si Robin, tawagan ako. Buang. May swerte. Wa man maring. Makig-date unta ko nimo. Makig-date unta ko nimo, Robin, pero dili man ka makontak. Sorry na lang. Musud na ko sa San Pedro Kalungsod. Mudagkot ko. Agig pasalamat sa mga grasya nga nadawat. Pag-birthday na ako, dito ko sa Santo Niño. Karon, ari nasad ko sa San Pedro Kalungsod. Mama Mary, pinaagi nimo among inahan sa kanunayng panabang. Akong ipadangat ni Lord ang akong pasalamat sa tanang grasya. Sa gasa sa kinabuhi,
ug sa pagsaulog sa laing katuigan. Hatagi pa kong ikong kalikon, Lord, ug giyahi ko sa akong mga gibuhaton. Oh, doon na may niluhod tupad na ako. Si Piolo. Siya ni. Risa, Piolo? mana ka? Oo, man ako. Ako na sad. Asa naman si Sarah? Tuwa, kalakaw na. Waday mo magkuyog? Wa? Una siyang mibiya. Humaniyak tamparos na ko. Ha? Diin ka man kita barus. Dito sa coffee shop. Hala, daghang tao. Oo. Dagang nakakita. Pero okay lang. Ngano kita paros man ka? Para niya. Tungod ko na sa buhay akong bakak. Unsa mang bakak ang imong gisulti nga niya? Ha? Di balibaran ako siya. Ngawa tayo relasyon. Unsa? Unya? Para niya. Usa ka na akong bakak ang kong gisulti. Ay, grabe hagod. Ay, luuya ko ni mo. Itaw? Naunsa magtaon niya akong amika, uy. Oo, lagi. Dili na ko masabot ang iyang kinaya. Ampo lang ko nga malamdagan ng tangi ang kaisipan. Unya karon, basig makita na sa nga nagtapad na din sa simbahan, Piolo. Mas labing maayo tingali. Pero hingpit mo siya nga dili magduda. Magtuo na gid siya nga tiniduod nga to. Oh, Piolo. Para mahingpit yung pagtuo, mas may na magkakita siya. Pero, sorry. Joke lang. Pero Pero unsa? ayaw na lang. Iwasa. Ay nalalagi. Diin ka man rin naigo sa pagtamparos ni Sarah ni mo. Asa pa. Nari sa kong aping. Mao pa. Tanang customer. Nalingi, hindi rin tanaw na ako. Luuya taon ni mo, uy. Dako lang ko. Nga, hinahinay ko barog. O, hinahinay kong may gawas. Ikan sa coffee shop. Piolo. Risa, Piolo. Ang akong kamot, imong gikunitan. gunit lang ko nimo. Para mabati nimo ang pagko sa kong kasing-kasing. Piolo. Risa. Katambayayong ang akong kasing-kasing sa imong mga kasakitan. Salamat, Risa. Kita na lang duha ang nahabiling dirisod sa simbahan. Manggawas na tana. Sige, Risa.
Nibalik kita diri sa mall. Makitaan kang Sarah diri. Ready naman ko. Mao ba? Ikaw, kung makita kang Sarah. Ready na sad ko. Ready nga unsa. Ready nga makikatubang niya. Ug pasabton siya nga. Nga wa tayo relasyon. Risa, Asa man ka, ha? ikaw, isang ka? Tanaw kog sini. Oh, mau ba? Pwede mo kuyog ko. Di makakapagugos. Dili, wait. Focus ko daw. Okay, sige na. Lingaw-lingaw na to itong mga kahimtang karon. Diba? Kita rin kibuang sa mando sa tong kasing-kasing, no? Bitaw. Gi, tara. Sige. Oh, Sarah, ilan ba ni mong pultahan? Pahaungaw lang kami. Naon sa ka naman sa ba? Gitamparos na ako. Kinsa? Si Piolo. Sa? Diin? Coffee shop. Dito sa mall. Oh my God! Naghimo ka kagubot? Wa man magupot. Ugasa na si Piolo, ha? Akong gibiyaan. Nga naman. O sa ba hinungdan? Siyang pagkabakakon. Kanunay naman din sila magkuyog ni Risa. Atong first runner-up? Yes, me. Pero may na sila nagkuyog. Sila pa yung nag-date sa birthday ni Risa. O, edi pas kalimti siya. Nga naman nagsige ka maghuna-huna niya? Kalimti. Gigunita niya ang akong kamot. Ug may sandig siya sa akong abaga. Uy, murag nabasa ang akong abaga. Piolo? Oh, Yes. Piolo, nihila ka. Kailan to nung tingali ko? Inundan nga nagluha ang ako mga mata. Naghila ka. Ayaw palabi. Kadiyata, pahiran ako ang imong luha. Lisa. Oh. Lisa. Piolo. Piolo. Gigunita niya ang akong kamot. Ug may sandig siya sa akong abaga. Uy, murag nabasa ang akong abaga. Piolo? Oh, Yes. Piolo, nihila ka. Kailan to nung tingali ko? Inundan nga nagluha ang ako mga mata. Naghila ka. Ayaw palabi. Kadira, pahiran ako ang imong luha. Lisa. Oh. Lisa. Piolo. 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 Lisa, sorry. Ayaw pangayog, sorry. Ikaw. Shh. Ayaw na pagsulti. Lisa. Ang aman ko ang imong kasing-kasing. Lisa. Piolo.
Piolo, Oh, nga no? restroom una ko ha. Oh, sige, sige. Restroom set ko. Sige, diya ka. Mag-abot ka na sa lobby ha. Okay, okay. Murang gawasan ko. Nagkikauban ko si Risa. Manamin una ko. Nahurot kita kong lipstick. Sorry, Sarah. Pero kibati ko ang tumang kalipay. Nga akong gikauban si Piolo. Imo naman siya gisalikway. So, ni ako, nga anda mo sao niya. Mahal ko si Piolo. Wangay. Di ba sabot ang gibati? Nagkikauban ako si Risa. Maura ba kani? Ingon sa nagsinamtanan nga mong kasing-kasing. Bisa na o. Uwan ako malito. Sa akong dila, nga I love you. Karahin sa akong dibati. Ayay, turon. Wapang polis kay Piolo. Disam ka taon tong taon ay. Dito po kong top of the rope. Sa istambayan nilang Risa. Wasan sa Risa dito. Forbida. Ang sakay samputan taos pa nakita ng bay Piolo Sara, no? Tawagan ako, eh. Asa na kanin sila, eh. Subscriber you're calling is busy. Ay, busy man. Di man makontak. Kuyog, tingnan ito siya Sara, da. Ida, ayaw lang pagkarpar nga di na siya. Kanya, to Forbida, di kuyog yun siguro to. Wa man tubag. Salamat ha. Laban ako magpasalamat ni mo. Muuna na kong kanaog ni mo. Kadiat lang. Kikunitan ni mo ang akong naong. Risa. Piolo. Thank you. Naog na siya. Risa. Naramaday kang nagpangkan ako. Hello, Risa? Hello? Hello, Risa? Oo, ira kay kabuloy. Naara ko. Alfreda, no? Lakad ka? Kanang may gipalit ko. Kayo mo, Pipiolo, mo siya magabutsig sakyan. Nagkaabot mi sa mall. Iya kong ipasakay. Yek ko. Sige, balaya.
Alis ako. Sige, sige. Bye, Baloy. Bye. Baya, ano? Nagkuyog sila. Sa resulta siya ng kitang sara. Kadawat ko ganti bay. Wow! Usa man, first prize o first runner-up. Ganti. Usa ka tiya? Tamparus. Yaks. Kawik sa din mo. Nagpataparos ka? Ganahan man siya. Come on. Di ka taparos ah? Dito David sa, so sa coffee shop. Oh, MJ! Shocking udah anak. Berbeda. Bayot yun ang iyang pag-ilani mo. Unsa? Kino na kay? Imagine ha? Sensayo na kang taparos. Huwag yun siya managana. Ipasagdan ko lang bay. O niya, tapos, anong nangyari pare? Uman, og tamparus. Biyaan ko niya. Very good. Sa inong Baka akong lagi kuno ko. Ah. Ako, dili mo angkon nga may relasyon kami ni Risa. Oh, kanahan siya, pero gaba na niya. Ako bitaw lakip ko. Di nga makuha mo yung relasyon rin sa di mo. Sos, di ba yung numutong karaan? Di tayo kapagusog din siya mo to. Onya. Jaman, waka magul, kanawa si Sarah ni mo. Dawat ko na lang kamuturan bay. Bina ko, dangop sa ka sa ilimno makahubog. Ano, huwag tangan kag balansi, blackout po ka. Berarti di ating alay bay. Resulta na ko nga sa'yo kung gibuhat nga danggop litag ino, bino-bino dayon, inom-bino. Kara. Dili ba di makasulbar ng bino? Correct! Kasamot sa problema. Kada! Sarah, wa ka pa natog. Sarah, nakigsulti ko nimo iha. Wa pa ko magtuka. Wa ko no kay kaon. Matod pang Lucy. Mukhaon ako ganahan ko. Hanggang sa pangurasa, ha? Hapit na mag-alas 11 sa gabi eh. Mami, pasagdi lang ko. Tuo di ay. Mamakasyon ta. Asa? Korea. Ikaw lang ni. Oh. Di lang ko. Kanang dili ka man. Mamakasyon kita, iha. Dili ka magsigi og huna-huna sa imong problema. Ikaw lang lagi ni. Oh. Ayaw lang ko. Pabilin ra ko. Sarah. Dili ko makatug. Wala kong nahuna-hunang among panag-upan ni Piolo sa sinihan. Sa among panaghawak. Ako gyud na-feel ang iyang gibatit nga. Nga medyo butas. Butas ang iyang gininhawa. Oh. Mugawas ko. Hapit ang alas 2 sa kadlaw na. Muadto ko sa rooftop. Pahong suga. Ug ang kinidlap na lang sa suga sa mga poste ang nidanak. Uy. Si Piolo ka na. Nakalikod. Nag-umbaw sa bus. Sa nakikuha ko sa nga kulawas. Oh, may pikunin sa kuha baga. Piolo?
Risa? Wa ba ka na to? Wa. Ikaw? Wasat. Kunahon na ako niyo. Piolo. Risa? Piolo. Risa? Piolo. Piolo, I love you. Ang tinood. And now you've gone away. Don't you see that now you've gone and I'm left here? Wa ba ka na to? Wa. Ikaw? Wasat. Kunahon na ako niyo. Piolo. Risa? Piolo. Risa? Piolo. Piolo, I love you. Risa? Piolo. Risa? Gusto na. Igo na. Risa? Muat na ako sa akong kwarto. Kadiyot lang. Masana ka? Oo. Ato na ako sa akong kwarto. Ayaw na, ayaw na. Pero ang akong liog, kilo. Pero, uy, ni usas mong kapadung sa kudukan. Ikot na, gusto na. Masud ako sa akong kwarto. Anto na ka? Oo, ato na ko. Diha ka na. Hina siya milag ka mo. Nagpanglingi siya na ako. Risa? Risa? Kalahin sa kong kibati. Piolo. Piolo mo na kong kibayaw. Giyagkos ko niya. Iya kong gihagkan. Gusto kong mabati ka nun ay ang kainit sa iyang kakosta ko. Ang kainit sa iyang mga ngapil nga dapat sa kong ngapil. Oh, Piolo. Piolo. Sa katugnaw sa hangin. Huwag hindi makadatom sa kainit sa akong lawas. Oh, ang kalumoy sa lawas ni Risa nga akong gikakos. Huwag ang pagpaos siya kakos na ako. Ipati ko ang itong magkalibay. Oh, miso na siya siyang kwarto. Oh, Risa. Risa. Oh, shit. Dili ko makatuog. Magawas ko din sa kwarto. Ako
Ako na lang nagtigaw-tigawan ng oras. Nakatuog na sila. Oh, shit. Anong ikaw pinag-masod sa kuna-kuna, Piolo? Ngitamparos na tika. Gibiyaan tika. Kapila na tika hingin ni. Pero, anong ikaw ang kanuning maghamok sa kuna-kuna? Anong ikaw pirming maghasol sa kong konsensya? Gihingin lang na tika. Pero, anong gusto tikang makita? Nabuang na tingali ko. Nayabang na tingali ko. Piolo! Piolo! Ay, niyan na. Nagbukot ako sa hapon, pero di pagit ko makatulog. Si Piolo. Nibalik pa kasi siyang kwarto. Natulog na kasi ron. Mubalik pa ka dito sa rooftop sa. Taw-taw na ko nagpaabot. Oo, nagitingali si Risa. Ano siya mo balik gawas. O ako niya balik at sa rooftop. Magkita na akong hayag sa buwan o ang pitukan. Pero layo sa iyong himutangan. Wa baka maparihas ning akong kahimtang. Nga nagpalayo na ako si Piolo. Pero ako naman sa naginungdan nga nang nagpalayo si Piolo na ako. Sarah, Mommy? naramang hangtod na ining oras. Wa ka pa man matug. Mom, help me. Sarah, Bagay ko. unsa ang ka sa pagtabang? Isa akong problema, Mommy. Oh, iha. Sa tanang higayon, ako ang kanino. Dili ko gusto nga makuon ka. Usa ba imong problema, ha? Kinsay naghatag ka nimong problema? Si Piolo, Mom. Sarah. Oh, come on, iha. Nga ba na problema ka man ni Piolo? Mom. How many times nga gisultihan pa ka? Nga kita nga mga beauty queen, dili ang ayan nga problema sa mga lalaki. Pasag din mga lalaki ang maproblema ka na to. Dili ba? Mommy. Let him go. Forget him. Kalimti siya. Ay, dagang lalaki nga mayabag pa kanimo, iha. Daghan sila. Yes, Mommy. But I need Piolo. Stupid! Mommy. You're crazy, Sarah. Mom. Kalimti siya. Oh, come on, iha. Ayoko pakita na mayabag kag usalang na lalaki. Mommy. Ayaw, please. Mommy. Siya. Si Piolo. Siya ba yung kong gikinahanglan? Up. Oh. Mommy. Ayaw ko pakita nga mag-iningon ka ni Sarah. Ayaw yun. Mom.
First time? Nakita na ako. Nagkisagpa ni Mag-Emilda, Sara. Da! Si Piolo ang problema ni Day Sara. Ay pagkadili masabot ang kinaiyan ni Day Sara, do. Nagkinahanglan siya ni Piolo, pero sayo-sayo nung laki nilin. Hala no, pait. Lucy, Hala ka, nakita ko ni Madam. padol dire. Oo, Madam. Ay, Madam. Pagkuha og tubig, kaya akong paimnon si Sarah. Day Sara, naunsa ka man. Nga naghila ka man. Ayaw na pangutana. Leche. Leche ko? Sorry na ko, ha? Sige, magkuha na kong tubig. Pagdali! Okay. Sarah, Piolo is nothing. Wa siya hinungdan na pagkalalaki. Kalimti siya. Nakadungog ka. Kalimti siya. Mommy. Oh. Sarah, naunsa ka? Nga nung gunit ka sa imong Sakit ang akong ma'am. Unsa? Hapit na mo oras ka nagbukot ko sa hapon, pero di gapon ko makatuog. Kasi kong buhaton. Nakatuog na pagkatingali si Piolo aning orasa. Ay. Oh. May nanuktok. Kinsa nanuktok aning orasa. Gikulbaan ko. Kinsa maning nanuktok. Oh. Ablihan ka, anak ko. Don't you see that now you've gone and I'm left here? Hapit na mo oras ka nagbukot ko sa hapon, pero di gyapon ko makatuog. Sa kong buhaton. Nakatuog na pagkatingali si Piolo aning orasa. Ay. Oh. May nanuktok. Kinsa nanuktok aning orasa. Gikulbaan ko. Kinsa maning nanuktok. Oh. Ablihan ka, anak ko. Oh. Padayon gud nga nanuktok. Ablihan ko lang. Kinsa ka ni? Kinsay... Oh. Piolo. Kasuot ko? Oh, oo. Dali. Anong ni-ari di ay ka? Lisa. Piolo. Dili ko katuog. Ako sad. Dili ko makatuog. Nakunauna ko nimo. Ako sad. Nakunauna ni mo. Tinuod ka. Tinuod. Timpasayaw palabi. Maibot akong dila. Ano man? Ayaw pa ka kung apil. Sorry. Piolo, wa ba ako nag-bra? Garter ba yan niya akong duster? Kutob na sa dukan ako. Imong giusos ang garter. Hala, Piolo, hinaya. Oh, lagi. Hinaya.
Biyain ako, Mommy. Biyain ako. I'm sorry, Sarah. Sorry. Napasakitan ta ka. Biyain ako. I'm crazy now. Nabuang na ko. Buang ko, Mommy. Buang ko. Ngayon, pagita pa ko niya. Nagahingan lang na magani na ko siya. Buang na ko. Sarah, anak. Risa. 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 Hinaya. Risa. Inday, Sara! Tuwa na si Mami mo, ha? Iko na, Inday. Ngano ka? Ni ko na buhat. Imong gikumat. Ngano ka? Ang sakit akong ulo, si... Sama. Unsa man ni? Mga dutag doktor. Ayaw na. Ayaw. Tingali og kanang unsa man ang imong gibati in tawon. Mawa na ni. Day! Anong? Mangutana ka. Ngayon, nagkinahalan ko ni Piolo. Bitawin na, Sara. Hindi nga. Kapilan ako. Kahibaw nga. Imo siyang ginginlan. Doon na pahigayon nga nakadungog ko nga. Di na ka gusto magkakita sa iyang gabay. Tinuod ka na, Lucy. Unsa nga nung? Nabuang na tingali ko. Liyabag na tingali ko. Ay, Sara. Gihinginlan ako siya. Gibiyaan ako siya. Gitamparos na ko siya. Pero kung ganmawa na gani siya sa kong pananaw, magpagita ko niya. Nasyalan ko, day, Sara. Ang sakit pagbati, Lucy. Tarong pa ba ko? Nayabag na ko. Day, Sara. Napakuhay na, Inday. Pasin ang binig mata ni mo. Dili na ka magpangita niya. Lucy. Nangupaw lagi ka. Risa. Never in my wildest dream. Aniha. Kauban ka na ako ng higayon. Risa. Namasin ko nga. Nga unta. Namasin ka gawon sa. Nga nahulipan ko sa makadiyot ang imong kayubos kang Sara. Risa. Base na lang. Natampalan ako kamay ang imong gipating kaguol sa inyong kahimtang ni Sara. Ayaw na pag-iskot niya. May mo di ay, nga di na ako mahisgutan. Sayot mang kukwit. Unsa kada ko ang imong kahubos kadto kang Sara. Iya kang ipamugos ka. May relasyon ta. Ug tungod ana. Nabugos ka. No. Dili, Risa. Oh. Buot mong ipasabot. Nakita na ko ang imong kabuhutan. Ug ang imong pagtakad na ko.
Kaluoy ko nimo. Ug sa akong kaluoy nimo. Wa ko kapugong sa akong kaugalingon. Sa tumang kasayon kitugyan ko nimo. Shh. Piolo. Ikaw na. Ikaw na. Piolo. Siga. Taligos ka tagon na. Ay, bangon ko. Gawas ko eh. Exercise ko. Mahiyo si Bilbil ko. Tuko na ka sa kwarto sa Piolo. Bye! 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 May tingog. Siyaro siya kamata. Bye! Bye! Wag yun. Sirado ba ka eh? Umdilak. Blihan ko. Ay, pero... Oh, uy, wait tao. Asa siya? Oh, come on. Ato na ko surisa. Pasilibaw siya asa siya. Asang kas Piolo? Si Piolo. Natupad tingali siya. Reza? Buloy. Morning. Nangita ko kung ba'y Piolo? Ha? Nahibaw ka o diin si ba'y Piolo? Ha? Nagpahita lagi ko niya. Wala ba ko mahibaw, Buloy? Oh, sure ka? Oo, lagi. Nga na di ay. Okay, kuan, nangita lagi ko niya. Oh, basig to ara sa iyang kwarto. Sure ka? Ay, ba si Deto, no? Sige ha, biyan taon na ka, Buloy. Sabang ka? Ha? Sa'yo po kayo, saka? Magpalit ko shampoo. Di ay ba? Sige, padayon lang, day. Sige. Bye, Okay. Pag-amping, madagma ka, ha? Come on! Nisanay ng mga bakakon. Mura man kong naglagot. Nagsilos yun ko na. Pero, ano sinama ko? Mauni resulta sa ligaw tingin. Ha? Nakita na ko nga dito gikan si Bay Piolo sa iyang kwarto niya. Wa siya may baw. Possible dream, pulpida. Si Bay Piolo sa dilimod po. Huwag yun mo ito kasinod. Mga bikikon mo! Si Risa ni. Hello. Hello? Nawag ka. Nangita si Buloy ni mo. Si Buloy? Nangita siya ni mo. Nagkita naman mi. Ano sa lang? Pagkawas na ko. Hindi kasi mong kwarto. Samtang naglakaw ko. Pagkawayawan ang pamangani ko niya. Kuratan man ko. Unya nga naman
siya na ako kung naibawa ba kong asa ka. O basig na limongawa na to siya. Asa magkakaroon? Nagpalit kong shampoo. Unya nagpalit lang sa kupan. Ingon man kape. Kaya pilanta ka. Oh, mao ba? Mag-init pa kong tubig. Gawasan niya. Mamainit ha. Oh, okay, okay. Sige. Bye. Bye. Oh. Kabuotan mo, Risa. Cool down sa kukutas na da. Pero dahil pinungot kong maayo. Gusto ni jogging na ako. Yan ako sa bahay. Di ako pultahan. Gutom na da. Uy. Sila ka na sa lisag si Piolo. Nawa, biya kutas ko. Naas ka na sa boarding house. Nangion sila. Morning! Oy. Buloy, morning. Morning yun, ha? Dali mamainit ah. Dali. Din kagikan. Jogging ko, bay, Biol, jogging. Gipaningkot ka. Ano saktong jogging, bay, paningtog yun. Di ba nasi mo ba, jogging ka din, huwag kasingot, no? Ando tayo tanahon doon. Mura mo mga kwaknit, nagtupad yung pangubitay. Mainit mo? Mura mo bagong magkayon? Buloy. Nagdako na mo? Buloy. Pag medyo mo! Buloy. Kung magkasinabot mo, pag minyo mo. Unya ikaw mo ay best man ba? Oh, really? Really? Gitiawan ka lang, Buloy. Mao ba? Ngayon po mo? Tinuod ka ba, Puloy? Ngayon lagi mo. Pero kung ba tinuod, sinagi ko ni mo, Piolo. Masina, kanako ka naman. Muram ka DWHP, haros wag yun mo. Gikas Beauty Queen, paingon sa first runner-up. Katungtod runner-up, apila to si runner-up. Huwag yung kamilin para na ako. Bay. Ay no, amaam lang ni taon na akong kagalingon, amaam lang ni nako taon nga kinisurisa. Anhagi ni may punta ni mo. Kaya magtupan mo, Pilo, bitaw. Mas gwapo pa bang yun kang hinampaka ka? O kita'y magtupad. Pero magtupad mo, parisur kayo mo. Kay baw lagi ka, Buloy. Ay! Saktang puso ko na eh. Twe. Sorry ha. Pag-sure bay, klaro mo tani. Kamu na yun? Kami na, bay, Puloy. Bangag sa ilong! Ano na ikaw? Uy, bitter lagi kay ka. Supak ka, Buloy. Okay, sagot tayo mo supakin sa taon ko. Pero, it's hurt. Ha? Nga naman, nga nasakitan man. Gisakitan ka, bay, Puloy? Oh, bay, isakitan ko. Tungkol kay, naglaom ko. Masirisa, arin ako may punta. Wala tayong pasa ha. Nanguyab day ka na ko, Buloy. Katawan lang, katawan lang. Nangutan ako. Siyaro ba yung kakasabot sa akong balihok? Hala. Wala ka kasabot? Ha? Sa akong lihok? Huwag yun ka manguyab na ako. Nahuyab ko, oy. Nanguray palutiyon nga nagkadayon. Action speaks more than words. Unsay ngan? Mao to. Hala, bugo ko. Kaya wag ko kasabot, Buloy. Nuko, ha? Bitaw, kung nagsulti pa lang ka, anak ko ma-fall ni mo. Atik na sad. Kayo ang magkakasabot, mo kanhan lang ka ni Piolo. At diya ka ma-fall. Oo, Buloy. Fallan kong taon, tanaw daw ni Morbida. Mahal ako si Piolo. Risa! Lucy? Ay! Mami Milda! Asa si Sarah? Nasa iyang kwarto! Walay gawas-gawas! Unsa? Murag! Nagluja! Ha? Nagluya! Murag doon gibabe! Unsa? Murag pirming! Nagunit sa iyang ulo! Oh my God! Sarah, iha. Sarah. Mommy, Kano bang niya ka man lang permis sa mong kwarto, ha?
Mupaway lang ko, mi. O sa bagay ni mo. Okay, Rami. Pero may man ko nang magsakit ang imo ko. Mawa naman sad, mi. Ngano ka ba? Cheer up. Para bang nawagtangan ka na magkadasig? Okay ra ko, mi. Ayaw ka balakan ako. Sarah. I love you, Mommy. Sarah. So ayan guys, ano nga na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa tanang bakak ikaw ang tinuod, and again that is part 15. I hope nga nalingaw mo guys. Wala pa ako kapamati guys sa drama kay busy ko. Out ta guys sa silingan. Okay. Magigibig silang dere guys. Ang iyaan. Itong i-check kung daghan bay tao. Bay na po di tayo. 500. So that's all for today guys. Kay mag-edit pa ko. Sinsya na guys kay murag wa ko sa kondisyon karon mag-vlog no kay fatigue guys no. It's over fatigue.